Hey guys, madung adlaw na itong tanan. Damis tatay, hagna. Kaya da, na-admit si tatay gahapon. Mag-imbasag din tayo karong makaulit. Tagsa daw tayo. Tatay. Ganun. Pagli siya manambal. Palitan na nga ni da. Pangpabaskog, insure nga gatas. Kaming doas ko andari, mananghilin to. Mananghilin kaya na mapigibati. Andiya tayo? Nagtatawag ko sa vlog. Andiya pang kadlawan sila mauli. Vlog sila. Wapakoy to kay kadlawan ko ning larga ganina. Yung puli magmati ister. Inaay ba? Nagtapad-tapad na sa tagna na kay diyan nang luwaan. Luwaanan ang nanggibutang nga safeguard nga kanang gikuan sa tubig. Pero hindi magpilit ijahang laway. Sa man gilam-hilam tay. Nagmao ba? Di na di. Palingkod-lingkuron sana sila kay di pagpalabi og higda kay mag-init ang likod. Takilin ko. Yung bagay sa banday kay ano bunga Op na na te? Ha? I-op na? I-off na. Atang paduno ng sapinte kay na wingig naman tay. sa pinsa. Ang niwangan na nimo tayo, kagao man katay. Sapin si imong higdaan. Ano ba? Naman. Di natangtang agjang sapin ba ikuan ro. Borato. Burato? Bo. Biyo, borato. Kabang tatay pa na admit. Tay, hot na tay. Kinsa man? Marim ko na dyan hapon. Ha? Maning itong marhi. Sabi? Mayor. Gumpi. Hot na. Ikaduha na imong dextrose. Bag-uron. Magdapog kasi. Di, lain na po. Sodium. Tubig, inom tugang tubig. Diaan kasi parami imong tingag day. Magkaon na diha. Mama duduk teh. Oh. Berapa itu betanan? Berapa itu dagang? Tay giintan ka tay. May electric pan ka day. Ha.
Kaya sa kuman sa Rasul. Kaya sa Rasul umaga ng maraghan na. Kasukaan, kumukaan. Sa kuan mo gud na plima nimo. Ay, panihapong tatay. Naikuan. Pipino. O pritong tilapia. Unsa man ni karni man ni na sa kabuktondan. Unsa pa mo kuno dyan magkaon? Unsa pa ka magkaon tay? Mapalit kog sabaw tay? O magkay sabaw. Nga po na tay. Sama ka na speakers. Hari? Hindi na da. Di. Pero antos ba ay masag ulo mo nila. Di ka muna og gumatil tayo nga nakaka. Di ka maglisad yung kita. Tara na. Tara, tipas kamot niyo. Burato. Di. Anak. Side view ka, side view. Burato man, burato mi. Ito hindi ka lang, basag-basag na ito. Ikaw tayo magpilis lang kurang na tayo. Ano bang gusto? Ay, ito ito. Di ba rin ka rin? Nakakawatong din. Kawin siya naman. Lusa. Ito ba yung jela? Hindi ko anan. Lusa. Dari siya rin dito nga dumulaan. Daratay. Pagkaan mo nito doon. Luluwa mo kung siya dyan. Kaya naman na nagsuon. Okay. Upat. Ha? Upat kalay. Diyan, tatay. Mugtong mo na. Aw, kay kong anak. Mugtong. Morosa. Kami, 15 mi. Kunti mo? 15. Ella na liwat. 15 mo dyan, anak. Tubugan kan san. Terus Bino. Tayo. Morosa. Da. Isda na. Morato. Dekuan, barbecue. Nagdaghan ka ng kulit sa patay. Datahan na kayo mo ato. Ha? Mungke. Minti burato? Kaya ano mo ba? Kada ano, barbecue. Wow. Datahan. Bingkit. Hindi natahan ko nung kailangan ka. Kampuraw na to. Kampuraw. Kampuraw. Ipawirin niya lang, mga sila mga ibo. Kaya. Anoy natahan? Tay. Pawirin ka sa tayo, kaya ikot ang sabaw. Diyan, ito. Sabaw, karigo. Igo, parang ito nagluto. Sabaw tuna. Pato na. May pasko na. Nasaya na nga. Napo na ta. Ang puno. Yan po na sa tay, guys. Tay, puwag na tay. Na makawali na ta, me. Nandaro, napo na baka. Kagatang bill dani tay. 75 din na Tama ko. Sabay. Iubugod. May pa ba na? Ha? Lubo po. Ipaan niya Kamera. Naruto ka ha? Di, pwede. Ano ito na yun? Pwede. Dagan karon kalibang ka kay kinanglan. Pwede magbubo. Pwede man. Sabay piso pa na rin. Ako ba? Sana ko lang piso. Sukli na, puro piso. Kaya ka pala siglan po. Nandiyan tayo sa di pa matuog. Maghigop ka gatas. Huwag siya bawal matulog. Lolo na namin doon na. Ako naman ko. Ako na ka. Pero na ako nila nagdakot. Ano man?
Kapag agmamas Manila, Imong ama may anak niya. mama, Anak kayo kung imong mama niya. kuwatos Manila. Wala ba? Ito rin. Ang mag-asawa? Ako, itong ijakan. Kinamaguang ang anak ni tatay. Ha? Tato may kinamaguang ang anak. Sunod din mo. At kinamanguranin daw pila edad. Katong dari, ganina. Katong dari, ganina. Alas nga mi dani. Katong nagtunilag orange. Sunod din mo. Dito tingali. Ito, itay? Kuno ito, tay. Kay abot mo 15. Tres na bata. Binsi ka buok. Kabong nga po. Pila mong ba? Adi, ang anak. Upat kalaki. Mm. Mga anak ko ba? Ano? Last na tay. Ito. Basta babali. Babali. Basta rin. Diba? Pagod lang. Kami lagi putlong kami. Sabaw tayo, uli na ba is, dalawa kuwan tayo. Parang, Tambal. di ko. Ay, tambal ka. Taturan sa ng tambang. Saan? Saan? Ano? Tagal ko na ba yan? Kami ka. Mga pinatutangin. Nakakainom mo pa nagatas. Hindi na alas. May nang paragatas nila pa doon ko. Sigok sa mga tayo. Magkuhan kong mangga. Ha? Ikaw. Ang tiras doon, tiwasa. Nagagahi. Ako nag-survive, hindi na na. Isa ko lang pinas ako lang ko, ano katan. Mga juice, hindi. Kapiro ko ba? Sa lagi na ito, bumili na kung kumulay. Ano ba tayo ba? Ijo. Taturan sa tambang. Kabong nga ito. Isang libo. Hindi, nagpagkaday. Nanay, anak, isa. Masak po yung pangyabuhian. Masak pa ko yung pangalabuhan, te. Amo yang ako ito masak lubi. Wa pa hijab, basta wa pa bagyong ito bagyong bilang kusyon. Linda. Ito bagyo ha? Ulit. Oh, lubi malugi. Alis ko ang tag 900 kilo na 1,000 kilo. Lagi ang bagyo. Impas niya gamay na bilin. Kadua mga bagyo. Balik yung karo pag bagyohan ko niya kanpon. Ang pasya ko ang nagtrabaho. Kita po. Ang bawat ako. Nagtrabaho sa pasya kaya mga laki ang magtrabaho. Nabakantin ng po kayo ba? Tubig tayo. Sayang lang. Tay. Lumba? Hindi ba na ba? Kaya ang basa ko yun. Dalawa naman ako. Tubig sa tubig. Guwa na ganita. At yung basak. Wala yung nundan. Naulit mo ba? Ay, mga bata, kung naman ito mga magtrabaho. Para may tambang. Yung mo na mo? Nagmataw. Pagdrabat ka Ha? na. Magtrabaho na Jumbo. Okay, session na lang dyan. Ganyan na po. Parang ang bukaray siya. Oo, lagi. Diyan na. May napakatay kaya taglaba. Pampura. Yung nananugtang ba tayo? Ang Masarawan ito ka po. Ha? Kung ano yung sa tulang? Sodium. studyong. Unang gabi. Punan. Jumbo. Ha? Mapukay panagat. Panagat mo mo. Alam mo ba na ganina katong kasukaan ka? Kuhan ka. Tuloy ng panagat. Kulit ka kapin. Mga Brian. Ha? Kulit ka katuloy niya yung panagat. Di mo, managat pa rin ka. Pagkabuta na o bidya. Kagtun. Abay. Kagtun. Ako dito. Kagtun ko managat. Sa ano to? Sila nang di katuwid ng iyong mata. Ito na. Ito na katuwid sa kamuta.
Bida lagi ng panagat. Pagkat ng isda. Hindi mo soba tatay lang. Gusto ka isda na. Gusto ka isda na mata. Wajan. Dapat polis maglugi ba? Bertime. Kalau tadi mungkin takut ada nak jago. Hai habis kan dia hai. Kan dia hai kan tu bang. Panagat atau kan dia ini. Kenceng. Ada dua orang ni. Kenceng. Mà không phải trường trường nó là đứa không phải anda pengen anda mak anda begini dapat takut kau dia Yung natin. berapa tu tebaran kon Taiwan itu kilo kita ada tempat Hindi mo sa balay? Ano pa ka? Ano sa kaigda ha? Uy. Dakto ko din ay. Lahir kita kita ada lagi kami Para sa kuwan to. Para di ka masuka ba? Ano yung takaban? Ano sa kaigda? Ano sa kaigda tayo? Hapon ta guys. Manang nagkaon. Luoy na po'y gibati. Ginoo na day bahala. Mga antang nyo guys.